3 kilo ang timuan nila. Unong sa? Tuning pa tutuyo ng mga bakti ng idol kay grabe nagsagit. Ngayog tutoy. Gos. Sugi mo kasyagit. Tapos pa, ipit ka na. Ano? Sakay pang isaw. Ano good. Ay. Nakatutoy ba? Kamot ya sa grapit tutoy. Wala ka to dyan tutoy. Hilak na hilak. Yung tutoy mo guys. Nilog bang ka? Ang kalapit ah. Saan na yan tutoy? Nangilog. Ito na po, hanap ka rin. Nasa ito eh. Tagtunga sa kilo. Tunga sa kabo. Tunga sa kilo po na siya. Dara. Napot tayo grower, sininay sa kurpilits. Tag 2 kilo ya pa na itong hatag ganin nila. Dara. Isa pang grower. Naratong unom ka buok. 3 kilo ang timuan nila. Unong sa?